Lang. Sir, Ano isa? isa man. Tama ka gikan. Ikan ko sa uma. Gikan kasi yung uma. Kung saan man ka? Nagkuan, kalot og karlang. Ha? Kalot og karlang. Nagkalat ka lang. Kung saan man ni mo? Baligya. Kay may nalang ipalit gata sa kung anak. Dayat ko. Aon ninyo na ka? Hamaday mo bana. Nagbulag man ni. Nagbulag mo yung bana? Wa man ni nagkasinabot. Ginoo ko pila edad nimo? 18. 18. Ilan naman ka tuig mong anak? Kuan pa, 3 months pa. 3 months pa imong anak? Ilan mo kabuwan nagbuwag sa bana? Tulo. Gikan sa buros pa ka. Nagbuwag na mo sa bana. Kapit na ko ng anak. Nagbulag na. Jesus Ginoo. Taga-asa man imong bana? Tagay mo og. Taga-Hinguog. Napa kay mama? Wala na. Hamaday po din mama. Patay na ko mama. Imong papa? Nanay lain. Ibiyaan po kasi ang papa. Bila mo kabuk magsuon? Duhara, puro babae. Duha puro babae. Ikapila man ka, kinamanghuran ka, kinamanghuran. Kinamanghuran. Ya karon unsa man mauro na imong pangita? Pero Pangita. kada adlaw man ni siya. Kada adlaw ko magbalik siya. Aw taga-adlaw ka magbaligya. Delikado na sa imo ha ba mabughat ka pila pa edad nimo? 18 nya. 3 months pa imong anak, naning kamot ka. Nang inabuhi ka. Pasi mabughat ka na. Dili okay ra man siya. Ha? Okay ra gyapon. Wala kay gibati si mulawas ron. Man. Makapalit lang ko gatas og diaper sa akong anak. Nya ang pabugas ninyo. Wala lagi ko ta. Ha? Wala ko. Walay kwarta? Kung sa man kanon mo. Kuan ra mga alo tayo pong kog kardang. Pamahaw pa ni to kaya ko. Pamahaw pa to pa ni hapon karlang. Mawala kan. Imong kanon. Nagdidi imong anak sa imo ha? Unsa may kasturya nimo sa imo ba anak karon? Na magbago na ta siya. Dili na ta niya kung makita siya lain bay dili ta na niya pero sa akong ayudaan na. Sus. Ibali patay nimo papa ay mong mama. Ibiyahan ba jud ka sa kuan? Papa. Nya karon mo na nahitabo sa imong anak na pud karon. Na magdako na imong anak nga walay amahan. Sus, pud nimo eh. Ginoo ko. Buluhan mo sa imong sitwasyon lang. Nya taga-adlaw jud ka magsaka-sakag bukid. Yan. Ako mga anak kaya ko na ibilin sa akong lulaw sa kanya. Aw ibilin na nimo imong anak. Manginabuhi jud ka wadong bukid. Para makapalit lang ang bugas. Tuda sa imong sitwasyon lang ay. Sige lang, iampo lang dyan sa Ginoo tanan ng kuan mo ha. Nagian sa imong kinabuhi ha. Tagpila man na imong garlang? Tag-gis ang isa. Tag-10 ang isa. Palikong ko na lang nabi. Tagpila man na. Mamunta din na ni mo isuroy. Ito na han. Dito sunahan. Sige, palitong ko lang na oh. No, mangkoy. Sisiluan na sir. Di, imuhan lang na. Naluoy mo ko sa imong sitwasyon. Salamat kayo sir. Ipalit na ni mong bugas ha. Mo na imong pamahaw pa ni Udto Karlang yun kanihapon. Oh, dungagi pa na oh. Palit na ni mong sudan. Salamat kayo sir. Oh, ipalit ni mo gatas sa imong anak. Salamat kayo. Napa oh. Kaluyan taon kasino sir. Ya. Kana 5 mil. Ikaw na ibalag budget ana ha. Para makapalit kag gatas ug kuan sa imong anak ha. Ika na sir, dagan pa kang matabangan. Sige, wala problema. Kayo sir. Ha? Salamat kayo. Wala problema. Luoy mo kayo mo sitwasyon dyan. Naluoy kasi mo sitwasyon ba? Bata pa nimo pero nagsagubang nakas problema bitaw mura kag naglukdo og kalibutan. Pwede. Diyan karon hapon man kamo uli. Ulit sa balay namin. Layo pa inyong balay gikan diri. Para sa unahan. Narasunahan. Paningkamot lang ha. Ayaw kawa og paglaom sa imong kinabuhi ha. Iampo na sa Ginoo tanan ng imong kuan ha. Tanan nga naagian sa problema pag sulay ra na sa Ginoo sa imo ha. Basta ang una-unaon nimo ay lag kawala o pag salig sa Ginoo ha. Iampo ra tanan. Salamat kayo sir. Maabot ang panahon, nagrasiyahan ka. Ha? Basing moabot ang panahon ka na imong anak or na makaluwas sa imo ha. Ha? Ay lang yung biyahe mong anak ha. Nga, sige, maura to ha. Amping-amping kanunay. Opo sir, amping. O sige, Salamat. sige ha. Ato sa ko. Salamat sir. Sige.